Balhin na sadta sa Cebu mga bay kay karong mga orasa gipaabot na didto ang pagsugod sa Earth Hour. For the first time mo participate ang tibuok syudad human sa gipagawas nga executive order sa ilang LGU. Mangayo ta og update gikan kang Dale Israel sa One News Cebu. Dale, bye. Good afternoon. Good evening day nimo. Unsang orasa ba na ug unsa na ang mga kalihukan diha ron? Maayong gabi, Chiki. Nangampanya ang dakong opisyal sa Cebu nga mo apil sa Earth Hour karong gabi. Ikan alas 8:30 hangtod alas 9:30 kini ang panawagan gikan kang Cebu Governor Pam Bariccuatro, Cebu City Mayor Nestor Archival, Mandawi City Mayor Jongki Uwano ug Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan. Kini ang unang higayon nga nagpagawa og executive orders ug memorandum may tungod sa Earth Hour dinhi sa Cebu. Usa ka butang nga wala pa mahitabo kaniadto. Napanahon ang Earth Hour karon tungod sa padayong pagsaka sa presyo sa lana nga nakapagdasig sa mga kampanya alang sa energy conservation. Subay sa memorandum nga gipagawa ni Cebu City Mayor Nestor Archival, gimanduan ang tanang opisina o empleyado sa dakbayan nga aktibong moapil ining global nga inisyatiba. Samtang sa executive order ni Governor Bariccuatro, gidasig pod ang tanang local government units kwenta ni kabuok sa probinsya sa Cebu nga maghimo usab og mga aktibidad alang sa Earth Hour. Chiki. Dale, sa pagkakaron pila man diay ang madaginot nga megawatt sa tibuok Cebu? Chiki, wala pa siya ni sulti kung wala gisulti kung pila ka megawatts ang madaginot sa Cebu, pero ang nahibawan nato nga 1.19 megawatts ang na save or ni kunhod pag 2025 nya. Chiki, apil usab ang Freedom Park ato ang pangpagnon nga mga suga sa Freedom Park, sa Plaza Independencia, sa Fuentes Maya Circle ug mga landmarks sa Cebu City ang ipawn. Sa pribadong kumpanya, pagmunusab ang mga suga sa tanang SM Malls, sa Ayala Malls, o uban pang mga iladong mga hotel o resort sa Mactan Island. Pagmunpod ang mga suga sa iladong CC Lex o katulong tulay sa Cebu sa pagkigapil sa Metro Pacific Tollways Corporation. Chiki. Line pay ato bay ha, grabe naman daw mga kaso sa pagpangawat og water meters dinha sa Cebu. Pilay reported cases ug unsaon man nila ning mga kinawat nga meters di ay? Tumala sa MCWD, Chiki, gikan Marso 1 hangtod Marso 24 pa lamang niabot na og usa ka gatos og 40 ka mga insidente sa kawat sa water meters ang na-record. Pinakadako nga na-record nga kaso sa Liloan nga adunay 84 ka mga insidente, gisundan sa Konsolasyon aduna say 39 ka mga nawad-an og water meters. Sa pilusab ang mga lugar nga naapektuhan ang Mandawi City, mga napulo ka kaso, Cebu City nga adunay 5 ug ang Lapu-Lapu City nga adunay 3 ka insidente. Imagine nga gasugod lang ni og ihap sa buwan sa Marso atong Pebrero pod adunay 19 ka mga insidente. Kanigong water meter, Chiki, pwede ipatimbang unya aduna pod mga bronze nga medyo mahal paliton sa mga junk shop. Chiki. Asa man dinhi sa residential areas o commercial establishments nga walay gapang bantay? Kasagaran, Chiki, sa mga nawala nga mga meters gikan sa mga residential subscribers sa MCWD. Ang kasagaran pod mawagtangan kining gipundok ang mga meters nga layo sa mga balay sa Tagiya. Sagaran manggod nga karon nga ang mga water meters nakabutang sa usa ka common area sa lugar layo sa mga balay mao nga wala makabantay pirmi ang mga water meters makawat. Nalagi ka Del, suwayan ni natong last question ako ha. Unsa may solusyon so far sa mga otoridad ana? Tabangan ba nila ang mga biktima? Tungod din ni Chiki, nangayon na og tabang ang MCWD sa Philippine National Police ug paligunon ang presensya sa pulis nga mahibaw-an ang mga tawo nga nangawat sa water meters aron masuportahan pod ang operasyon. Nagpadayon ang MCWD sa paghatag og ganti sa mga 25,000 ka pesos alang sa makahatag og impormasyon nga makatabang sa pagdakop sa mga nagpalit og kinawat nga water meters. Samtang napulo ka libo ka pesos usab ang ganti alang sa impormasyon nga makatabang sa pagdakop sa mga kawatan sa water meters. Gipahimangno usab sa MCWD nga kasuhan gyud ang tanan nga matud-an nga nagpalit og kinawat nga meters subay sa Anti-Fencing Law of 1979. Idasig pod ang publiko nga report dayon ang tanang katingalahan nga lihok ang ilang makita pinaagi sa official nga channel sa MCWD sa Facebook. Chiki. Okay, daghang kayong salamat nimo bay ug happy weekend. Mao to si Dale Israel gikan sa One News Cebu.